Pag-ampo alang sa mga biktima, maluluyong amahan, hatagi og hustisya ang mga biktima dinhi sa kalibutan. Gikan sa pagpanglapas ug pag-ilog sa ilang mga kabtangan, gikan usab sa pagpukan sa dungog ug pangalan, gikan sa mga daotang buhat ug krimen, gikan sa pagpanglupig ug pagdaog-daog, gikan sa pagpangbintaha ug paglinlang, gikan sa inhustisya o pagpanamastamas, gikan sa pagbiya sa obligasyon ug responsibilidad, gikan sa mga buhat nga bayolente ug pagkitil sa kinabuhi, gikan sa pagpangdapat ug pang-abuso, gikan sa mga biay-biay o pagpandaot, gikan sa pagbiya ug wa pag-atiman, gikan sa mga katalagman ug disgrasya. Hatagi og hustisya amahan ang tanang nahimutang sa alaot. Hatagi og hustisya ang tanang gituyong pasakitan. Ihatag usab nimo ang hustisya alang sa mga nang-abuso, mga nanakit, ug tanang nagdaot sa isig kaingon. Akong giampo nga hikapon mo ang tanang biktima, nga makabuot nila ang kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing. Ug bisan sa ilang nasinati, mamahimo gihapon silang mubarug ug magpadayon sa paglawig sa kinabuhi nga imong gihatag ug gitugot kanila. Ug unta sa ingon, mabuhat usab nila gihapon ang imong mga pagbuot. Padulong sa hingpit nga kalinaw sa kinabuhi. Amen.